Sa kinabuhi man, dili sayon, nagkadaian lang, buluhaton. Kalistanan man, naagian, salamat sa Diyos, may nakatunan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Nakausakay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita pirmi. Duol na gyud ang kalampusan, kay naa ko'y Diyos nagataban. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Hamang kalisod, karong kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmuon ka, kay kinabuhi tamang labay na. Kalipay lang, ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Sa kinabuhi man, dili sayon, nagkadaian lang, buluhaton. Sa kalistanan man, naagian, salamat sa Diyos, may nakatunan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. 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 Kalipay lang, ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita pirmi. Duol na gyud ang kalampusan, kay naaman ko'y Diyos nagatabang. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto pukanon. Apanayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan.
Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban o padayon nga atiman sa matagusan nato ka kinabuhi. Sa atong pagsugod ni ining atong programa, ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya na usab kami nagkahiusa sa pagduol kanimo. Aron mahatod namo ang among mga pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, sa imong pagpanalipod, pagbantay, pagkatiman. Padayon mo kaming gidasi gilig-on sa pagpadayon sa pagpabilin sa imong mga mensahe. Amahan Dios sa makagagahom, salamat nga imong gihinluan kanunay ang among hunahuna kasing-kasing sa imong mga pulong. Kami o Dios na putli sumala sa imong gisugilon sa mga mensahe nga among nakatunay. O kanunay namong gideklara nga ang imong gahom o ang imong pag-uban, ang imong pagkamaayo, ang imong presensya o kanunay namong mabati si bisan asa kami tungod kay anaa ka sa tanang dapit. Sa among karon nga panag-uban, i-bless kami. Di na amo na sa may salig tugyan di kanimo ang among hunahuna kasing-kasing ibog namong kinabuhi. Dumalaha sa imong mga pulong. Lig-una sa imong mga mensahe, pasubaya sa imong mga pamaagi. Salamat Amahan sa imong pagpamati pagdawat sa imong mga hangyo kanimo. Paghatag og kapasayloan sa mga kalapasan, kapakyasan. Thank you Amahan. Ini among mga pag-ampo o Dios. Kami malaumon, masaligon, nga kami magmadaogon sa among itinguha nga kami imong dadon diha sa imong kingharian. Piniklar blessing in Jesus name. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban sa tanan atong mga kaigsunan na nagsunod sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sara, nag-relax ang panlangsa. May paibas ang Biblia. Makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang alaw mo sa mga butang na ibilin lang inigdiyak mo. Ayaw kailan daghang mga higayon sa pulong kagipadlong. Okay, maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban sa ato ang matag kaugalingon. Maayo nga pakipaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Sa mga butang na ibilin lang. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pag-atiman sa Dios, naata kanunay sa panalangin. Padayon natong nasinatian ang pagtagbo ug pag-amuma sa atong buhi ka Dios. Oras karon sa ato ang panag-uban, alas 6:29 sa kabuntagon. Ayo nga pakiguban sa tanang naminaw sa nagalain nga mga lugar o sa nagalain nga mga dapit o sa nagalain nga mga nasod. Good morning o good afternoon, good evening sa tanan nga mo replay sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Inigdiyak mo, ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na og
nga maayong nga buntag no, maayong nga pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga naa sa Luzon, Visayas ug sa mga lugar sa Mindanao. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban na sa tanan nga nakashare na sa ato nga programa. I declare blessing in Jesus name. Kalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Oh, good morning sa mga naka-tune in na diri sa to ang pakiguban. Si Jory Fortuna, Sister Jory, maayong buntag, good morning. Ikaw ang nag-una diri ron sa ato nga programa. Si Ejen Roy Sumampong, maayong buntag, maayong nga pakiguban. Ikaduha na to igsuon nga nibisita o nakigtumbaya o nakigduyog nakiguban sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. O maayong buntag, maayong pakiguban, request awit makalangit dito sa cross. O si Joel Ito, good morning Pastor Wasim from Hinunangan, Southern Leyte. God bless kanatong tanan. Dili na to usikan ang adlaw, kinahanglan atong maalagaran ang Dios sa tanang adlaw sa kinabuhi. Bisan asa ta mga kaigsuonan siya nga Dios nga naguban kanato. Sa mga nagsugod og pag-alagad, sa mga nagkat-on sa mga buluhaton nga para mahimaya mapatas ang Dios, akong mga pagdasig, lig-una kanunay ang inyong pagtuo, paglaom ug gugma kay mo na hinigiban aron makapadayon ka. Ihampingan ko, kanan ipaambit ko sa tantang. Ang gitara kong ikanimo, dagon ko kinibisan asa ko. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang atong Dios nag-andam og dapit, nag-andam og lugar aron sa panahon nga kini mahuman iyatang balikan og iyang dad-on aron wala nay kasakit nga atong masinatian pa. Apan ang makaadto didto katong mga tawo nga naglahutay sa tinuod nga pag-alagad. Good morning ni Makoy Monticelio. Maayong buntag ni nimo diha Makoy. Pastor, good morning, watching here in Cadiz City. Salamat sa oras nakabati naman kami sa pulong sa Ginoo. Shout out ko pa sa ako asawa nga si Mary Me Pasilan. Maayong buntag nimo diha og sa imong asawa si Mary Me Pasilan. Maayong nga buntag, maayong pagiguban ni Sister Josephine Rivalde. Good morning sa tanan from Bacolod City, Negros Occidental. Tisin on man opod mo subong. Maura gyud taon ay ako ang dili kalimtan. To sino man opod mo subong. Tisan man magkanto. Bisan asa ko, ay mag-araro sa payakda. tuyok ko sa mga awit mo. Tay maayong aga sa aton nga utod dira sa Sitio Pantolinaw gid sang Plagatasanon ya. Pastor Jomar, may buntag nimo diha. Ayong nga buntag sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa ato mga kaigsuonan diha sa Pantolinaw. Good morning, good morning, good morning. Sa aton na sa aton nga pag-uban na subong ano man ginahambal sang Sudla ko sa bala, bitaw no unsa may ato ang bation sa panahon nga dunay mga pagsulay. Ibaw sahay mo moingon gyud ta nga nganong ako pa man. buti nga Pero ang tanan dunay rason og katuyuan sa unahan kana di ay ato rang masabdan. Kaya
sa akong mga pagdasig, ikaw ug ako, pailop, paubos, aron makalahutay, aron sa unahan, sa Dios ikaw kanunay tabangan. Good morning, Pastor Jumar, og maibuntag ni Vicky, og Vicky Marie Salarda, mayong buntag, mayong pakig-uban. Og si Annabel Mahusay Agabato, mayong buntag, Pastor, once from Davao City. Uy, ato mga tigsunan des Davao City, good morning. Og salamat kaayo sa inyong pagtumbaya o pag-share sa atong programa. Dako na kay ng kahimuan og puntos at ubangan sa Ginoo kanang makashare ta sa mga awit og sa mga wali ngadto sa ato ang mga kaila. Sa ato ang pagpadayon sa pag-alagad mga kigsunan, kinahanglan do na gyud tay mabuhat kay diha tagantihan og diha ta suklian sa panahon nga mobalik ang atong Ginoo. Kini giklaro gyud sa iyahang mga saad sa mga sulat diha sa balaang kasulatan nga ang iyahang ganti nga iyang giandam mag-agad gyud sumala sa ato ang mga buhat. Unya sa atong pagbuhat mga kaigsunan, usahay mga igsuon dunay mga kalisdanan. Og dihas kalisdanan diha di ita mas makakaton. Og sa atong makatunan walay laing pasalamatan og mapataas kun dili ang atong Dios. Muna nga ang atong buhaton magkalipay ra gyud ta. Kalipay. Og maayong buntag ni Josie Morelio, buntog na Valias. Morning, Pastor, og sa tibuok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo makadungog na punta sa pulong sa Ginoo Naisong. Shout out dire sa Sorok, Amag, Bayabas, Surigao del Sur. Dili sayon, kadaian lang, buluhaton, kalistanan man, naagian. Salamat sa Dios, may nakatunan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Oy, good morning. Palihog na mag-share. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Angay ragyutang maglipay mga kaigsunan kay unsa gyud ta kaniadto. Tinabangan ra gyud ta sa Ginoo. Maunang wa gyoy magpasigarbo, gawas lamang mapataas nato ang Ginoo. Nakausagay sa mga biyahe, kaugmahon man gipangita permi. Duol na gyud ang kalampusan, kay naamoy Dios nagatama. Oh yeah. Mo na'y pinakanindot mga kaigsunan, maglipay ra gyud ta diya sa panultihon 17:22 nag-ingon. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon nga magsubo kanunay. Usahay ang tao masubo, maguol kay nakalimot siya nga kuan di ay giubanan di ay sa Ginoo mga kaigsunan. Ang tao nakalimot nga giubanan di sa Ginoo niya gitabangan pa. Amo nang naguol. Ano niya ang resultan na ay mga gibati nga dili maayo. Muna nga dili na to kalimtan nga ikaw ako giubanan sa Dios. Dapat lang nga sa tanang panahon maglipay lang. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay, Smile naman dyan. ikaw giubanan, itabangan. Sa ato ang pag-uban mga kaigsuonan o sa diha nga bisan nasa guda, naaman sa trabahoan, sa negosyo o naaman sa pamilya, dili nato kalimtan nga unsa may mga kalisdanan kasakit pagsulay nga aragian, dapat makamove on. Kaya ang tao dili ka move on mga kaigsuonan, ambot lang di gyud taon kanang dili gyud taon magmalipayon. Ikaw giubanan, itabangan. Daghan mang
mangalisod karon kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmuon ka, kay kinabuhi tamang labay ra. Oh, bitaw na. Sa manglabay ramang kita. Mintras wa pata mo labay, dapat maglipay. Kita ba nga? Bisag saon na tong amping mga kaigsunan ang atong edad mo dagko mo tubo mo tigulang gyud ta. Nabi to ko bisita mga kaigsunan masakiton. O niya nagtinguha gyud taon ng asawa o ingon taon niyang asawa nga ayaw gyud taon og surrender ha kay mag-birthday pa ta. Wa gyud taon makaabot og birthday. Pagkaugma birthday na unta niya wala gyud maugma Ona nga nagpamatuod nga kitang tanan mula bayra. Ona nga sa panahon nga buhi pa maglipay ta og ang makatabang ang presensyas Ginoo kay maunay gisulti o gitudlo ni David diha sa Salmo 16:11 nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi ang imong presensya naghatag kanako kalipay ug nagdala pagyog katagbawan. Kalistanan man maagian, salamat sa Dios may nakatuna. Sa ako nang gikaingon, kung gusto kang daghang makatunan, ayaw katingala kung dunay mga kalisdanan. Kadiha sa mga kalisdanan, damor ka nga dunay mahibaw-an. Og maayong buntag, maayong pakiguban, paki-shout out sa akong anak pastor nga naa sa Sitio Pulo, Manghulawayon, La Libertad, Negros Occidental. Gikan ni Vicky Marie Salarda. Maayong nga buntag ni Jose Dandan ang umbion og ni Ayan umbion. Good morning, good morning, good morning. Gikan sa Lapu-Lapu. O sa tanan Christ Reformed PDL sa Lapu-Lapu City, maayong butag. Og maayo nga pakig-uban ni Arman Nonias watching from Salaysay, Marilog, Davao City. Maayo nga pakig-uban ni Makoy og ni Rifat. Good morning, live na ka diri sa 96.7 Lambog Bajan. Og maayo nga pakig-uban ni Jocelyn sa Lapre, sa Lapare, Flores. Matod pa, maayo nga buntag Pastor Wasing from Kawayan, Biliran. God bless sa tanan. Sister Diti Alsola, maayong buntag. Pastor request awit makalangit, milagroso. Thank you, Pastor. Naaman to'y dito sa cross ganina, no? Ako sa ning unahon din dito sa cross. Dito sa cross. Ako sa ning unahon ning awit nga gi-request sa atong igsuon gikas Lapu-Lapu. Awit makalangit dito sa cross. Tagalog pagtagad. Mayong buntag, mayong pakig-uban ni Rosemary Clarian, ni Lucy Gorgonio, si Eileen Alves. May butag request kanta Pastor Hesus pagkamaayo mo. Ako ang yan ng butangan og drums kanang Hesus pagkamaayo mo. Ipulban yan nato na. Si Pastor Gregorio Kiring from Leyte. Good morning, Pastor. Musta mo diha? Sama to'y panultihon. Maayo kaysa kagahapon. Pagkanindota. May buntag ni Nainay Fee. May buntag ninyo diha, Pastor Gregorio. O sa imuhang mga kauban, mga igsuon nato diha sa pagtuo, may buntag. Og maayong pakig-uban ni Ann Candaso. Good morning. Og maayong pagpaminaw ni Haris Alarcio. Maayong pagpaminaw og salamat kayo sa pag-share sa tanan, no? Sa nag-share. Salamat, ang Dios magablas kanatong tanan. Salamat sa imong mga pag-ag. Mayong buntag sa akong igsuon, Raymond Candelario. Mayong buntag, Pastor, uban sa tibok nimong pamilya, dalaygon ang Dios. Tama, Pastor, malipayon jud ta kay kauban nato ang Dios sa tanang panahon. Pagkanindota. Anak gyud, no? Salamat kay Dongray sa mga pagpaluap sa mga mensahe nga gikinahanglan gyud nga maglipay ra gyud ta kay unsa man poy atong mapupo og maani kung magkaguol ta. Wa gyud ayo. Matod pa ni Haring Solomon, ang balatian og ang kamatayon ray paingnan.
sa mga tao nga sige rag kasubo o kaguol, mo na nga ayaw tuguti nga kung doon na kay mga pagsulay ang dasig sa Biblia buhata, pasalamati ang Dios bisag unsay mudangat kaninyo inyong ingon pagyod. Dili lang si Pedro ana ang nagsulti. Si Pedro ba? Pasalamati ang Dios. Ate pa ako asa nang klarohon be. Bisag unsay mudangat. Kuan si Pablo. Si Pablo ang nagsulti. Sa Pablo. Unya gipaluapan pag yun na ni Apostol Santiago. Kanang ingon si Apostol Santiago nga bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. Kana mo'y bugat yun kita ng mata nga pagsulay pero gaan ay kay makalipay. Kadihas mga pagsulay damor kang makakaton. Muna nga kalipay ra gyud mga kaigsunan mo'y atong angkonon. Salamat Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, pa-shout out ko sa akong magulang nga si Dindin Fortuna. Happy birthday, Pastor. Salamat sa pagbasa. Wala pa man ko'y birthday, Marso pa man, ay bitaw no. Happy birthday sa imong magulang, happy birthday, ang Dios magpanalangin. O unsa may hikay, happy birthday ang Dios maghatag og dugang kusog kadasig maayong panglawas ug labos sa tanan. Mga pinilo-pilong mga katuigan nga giandam aron ikaw sa Dios magmalampuson tagaan sa Dios og kalampusan. Maayong buntag ni Sister Gingging Simpron ug ni Darer Hirolaga, malipayong buntag Pastor Gideon Candelario, malipayong buntag usab sa tanawan si Fra Margo sa tubig Sambuanga del Sur. Request kog kanta makalangit Pastor, may panahon ka pa. Salamat sa pagpili. Sige. Naaman to'y gi-request ka ganina ako tong andamon daan. Sa mato milagroso no, milagroso ako sa ning andamon para ato ning matagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Kining awit milagroso dito sa cross. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Ni Jarlene Rojas Buton, may buntag ninyo diadahin. May buntag, may pakiguban. Karo medyo busy pa man. Wala pa may kaadto sa kuan. Kanang dalagit kay mupalit ko wire sa kuan. Kanang FM. Muna nga sa pagkakaroon silent o sa atong FM. Kay doon na pa ko'y palaliton nga wire. Nya kay busy pa pod. Ato ra nang mapatingog at saunahan kay na naman tay laptop nga gihatag sa Ginoo. Sige adto ta sa paghisgot mga kaigsuonan kay alas 6 naman sa kabuntagon, alas 6:48 naman sa kabuntagon. Adto na ta sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo og ato ta sa paghimay-himay niini. Sa dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa guma, salamat sa gumang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa Tungod sa mga sakripisyo o pag-anto sa Ginoo, nakalingkawas ta. salamat sa O nasinatian lamang nato nga kita gihatagan na di ay kagawasan sa diha nga ikaw ako mingtuo og bidawat kaniya. Ang pulong pagtuo ug ang pulong pagdawat dili na mga kaigsunan sa istorya kundili sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan nga gibilin o gisulat sa Biblia. Sa ato karong nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan kung unsay nakita sa Dios o unsay nakita sa atong Ginoong Hesukristo sa kinabuhi karon sa mga magtotoo. Ug unsa gani ang nakita sa Ginoo, kinahanglan nga mauusab ang atong makita. Mao na nga
ang Biblia dunay mga pasidaan nga dunay mga tao o dunay mga magtotoo sa umalabot nga makakitag mga pananaon nga magsugilon sa mga butang nga kinahanglan natong masayran o kinahanglan natong makitaan. O ang kikinahanglan gyud natong makitaan mga kaigsunan, una gyud ang nakita unta sa Ginoo. Unsa may nakita sa Ginoo, dapat mauunta ang nakita nimo nako sa kinabuhi sa mga magtotoo. Kay aron kita diha mamaymayan, diha kita magiyahan ug mapanguluhan. Time pa. Siguro mangutana ko sa imo karon nga pagpamati sa atong programa ug pagkadungog ni ining maong mensahe sa usa ka pangutana kung unsay nakita sa Ginoo sa kinabuhi sa mga magtotoo. Pwede sad nimo ning tagaan og pagtagad sa pagtubag kay pwede nato ning gamiton kini maong pangutana sa ato karon nga panag-uban kung unsa ang imong nakita sa kinabuhi sa mga magtotoo. So kung doon na kay kadasig, dapat naalang gyud po tay kadasig aron naatay pagpanginlabot sa kahimtang karon sa mga magtotoo nga apilta niini diha sa usa ka lawas atubangan sa Dios. Kon ang atong Ginoong Hesus mutan-aw sa iglesia karon, unsa kaha ang iyang makita? Kung maghisgot tag iglesia, mauna ang mga magtotoo. Mauna kita. Ikaw, ako, kitang tanan. Siguro kung naay mangutana nato, kung daghan bang simbahan ang atong yung tubag, daghan. Oo. Murag di gyud ka makatubag, wala. Daghan bang mga simbahan karong panahon na? Askan daghan na. Daghan bang mga magwawali? O daghan sad. O niya daghan bang mga Bible study? Pati daghan na. Daghan bang mga Bible nga nahimugso? O pati daghan na. Daghan magitag Bible dire. Dili na kayo magamit ang Bible di papel kay naa na sa cellphone. Nagkadaghan. Daghan bang mga doktrina ang tubag mga kaigsuonan kanunay ra gyud ang oo. Apan doon ako'y laom nga mensahe nga gusto nimong madunggan. Nakita ba sa Dios ug nakita ba ni Jesus Christ nga midaghan karon ang iyang mga anak? Nakita ba nga ang iyang mga anak mas nidaghan nga nagkahigugmaay sila? Nakita ba niya nga ang iyang mga anak karon nagkahigugmaay ba? Mahimong daghan nga na daghang mga tao nga nakahibalo sa Biblia. Mahimo nga daghan tang nahibal-an nga mga mensahe o bersikulo sa Biblia. Mahimong nakabalo ka sa mga pangutana sa mga doktrina. Apan kung dili kita makit-an nga nahigugmaay sa usag-usa, unsa may atong gipakita sa kalibutan? Unsa may atong gitudlo sa mga tao nga nagsunod kanato? Mga igsuon, samtang namalandong ko karon sa kaninang buntag mga kaigsunan sa tanangay kong mensahe, nakita gyud nako nga pertindaghanan ng simbahan. Pertinandaghanan ng mga tao nga nagsayod sa Biblia. Pero siguro sa akong nakita usab nimo ni sa dihang nagkadaghan nagkahanap ang respeto o gugma sa usag-usa. Adunay mga mensahe nga ako ang gusto nga ihatod
sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing. Nga kung unsa may ato ang mga nakatunan, kung asa man ta dapit mimbarog, dili dapat nato gamiton o himuong bungbong ang atong mga nagkanilain nga mga nasabtan. Sa ako nang gikaingon, daghan ang kaayo ron nga mimbarog nga sila Oneness, sila Trinity, sila Armenians, sila Calvinism, sila mga Sabadista, sila mga Dumanggista. Unsa pa? Nga unta ang matag tao nga nagpuyo sa matag simbahan ang ipadako og ipalapad og ipahabog ipalaom ang respeto ug gugma. Tinuod, dili gyud nato ikalimod. Lailahi tag panabot. Lailahi og sabot ang Trinity, lahi sad og sabot ang Oneness, ang Calvinist, ang Armenian, lahi pod og sabot ang Sabadista, ang Dumagista, Domingosta, naapoy Katoliko, naay Protestante, daghan pa. Lailahi ang pagsabot sa matag mensahe o sa matag sulat diha sa Biblia. Apan dili mao kanay dapat nahimong bungbong aron mawagtang ang respeto ug gugma. Kinahanglan ba nga matag lain-lain nga prinsipyo mahimong rason aron dili kita magkahigugmaay? Kinahanglan ba ang tubag? Dili. Dili na maoy kinahanglan aron dili mulutaw ug dili makit-an sa ato ang mga sumusunod nga kita nga nag-alagad sa Dios mawagtang ang respeto ug gugma. Kay diha sa social media mga kaigsuonan, mura na og kanang politiko ang simbahan. Lupig pay politiko ang simbahan. Wala na'y respeto. Grabe na ang mga yaga-yaga. Grabe na ang pagbugal-bugal. Sa mga Katoliko, grabe silang mga post, dili man tanan. Pagbugal-bugal sa mga Protestante, nya naapoy mga Protestante, dili pod tanan. Balos pod nga tos Katoliko, ang Oneness, ang Trinity, ang Calvinist, o ang mga Armenians. Mga igsuon, lain-lain man ang unsay naa, apan ang gugma kinahanglan magpabilin. Tanawon nato ang sulat ni Pablo diha sa Epeso Kapitulo 4. Nindot kaayo diha sa Epeso Kapitulo 4, gisulat ni Apostol Pablo kay mauni ang iyang ipamulong sa bersikulo 3. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa pakigdait nga nagbugkos kaninyo. Unya ingon day sa 4, maiusa lamang kalawas. Lailain man og bahin, pero usa ra gyud ang lawas. Usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapag laom og alang niini gitawag kamo sa Dios. Ingon day sa 5, may usa lamang ka Ginoo ug amahan sa tanang mga tao. May usa lamang ka Ginoo ug usa ka pagtuog, usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao. Siya maong labaw sa tanan nga nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ikaw ug ako kitang tanan nga nadinhi, yas kumbinsido ta nga usa ra gyud ang atong Dios. Usa ra ang atong Ginoo. Lain man ang ato ang gibarugan nga doktrina,
Pero unsa gani ang atong gibarugang doktrina, kana nahitabo na para mo hari ang respeto ug gugma. Mahilis ang garbo. Ang atong gipaglabanan ang tawhanon nga batasan, ang tawhanon nga kinaiya. Mao nay hinungdan orason nganong naatay simbahan. Mao na hinungdan orason nganong kana bitang naatay tigumanan. Lain-lain man ang ato ang simbahan, mga kaigsuonan. Sa ako nang gikaingon, hapit na ang Disyembre. Adunay mga magtotoo nga grabe na ka-idol ang ilahang doktrina. Nga ang ilahang pagtulunan nga matod pa ang mga nagsaulog og Pasko, mga anak sa demonyo. Sakit kayo na siya. Ug dili na siya nimo makit-an sa balaang kasulatan. So teaching na siya nga wa na gyud sa Biblia. Ug makapawagtang na sa respeto, ug makawagtang na sa sagugma, labi na sa mga sumusunod nga mga magtotoo sa ato mga anak, sa mga anak. Kita karon, labi na sa mga kapastoran, ako ning mga pagdasig ug ako ning mga pangutana kung unsay imong nakit-an nga maoy nakita sa atong Dios diha sa iglesia. Hinumdumi ang iglesia dili na usa ka karatula. Dili na usa ka karatula o usa ka denominasyon o usa ka doktrina. Ano? Usa ka karatula. Wala gyud mag-ingon mga kaigsunan ang Biblia nga padak-a ang garbo. Wala pod mag-ingon ang Biblia nga hulata paningkamuti nga magkahiusa mo og doktrina, magkahiusa mo og pagtuo. Wala mag-ingon ang Biblia mga kaigsunan nga huwata nga pareho na mo tanan. Di gyud na mahitabo nga inigbalik ni Jesus mapareho ta og simbahan. Di gyud na mahitabo inigbalik ni Jesus giklaro gyud na sa Biblia nga lain tag simbahan, lain tag grupo. Pero ang iyang pagdasig pinaagi ni Apostol Pablo, paningkamuti ninyo ang panaghiusa, bisan kung lain mo og karatula, bisan lain mo og denominasyon. Karon wala man na mahitabo sa mga magtotoo, sa mga pastor nga nagwali, wala na atiman na kanang pulong paningkamuti ninyo ang panaghiusa. Ako bless ko sa kinabuhi sa mga Osminia, tinuod na, especially ni Ma'am Gina nga maoy nagdumala sa gitawag Jesus Reigns. Ang ako ang kadasig og diin ko na panalanginan kanang tinguha nga magkahiusa ang lawas ni Kristo. Tanang mga magtotoo pareho ta nga usa ka Dios, usa ka Ginoo, usa ka Espiritu. Pareho ra gyud ta. Wala tay laing gi pataas, wala tay laing gi simba, wala tay laing gi pasidunggan. Apan ang problema, daghan karong mga magwawali, wala nay pagpaningkamot sa panaghiusa. Puro bikil ang mga mensahe, puro doktrina, ipabarog ang doktrina para pagpukan sa laing doktrina. Tan-awon na to ang Biblia. Si Kristo ang gitudlo sa Biblia inana gyud, cover to cover, especially diha sa New Testament. Ang gipakita o gitudlo sa Biblia, dapat si Kristo ang maoy kanang atong sentro. Dapat si Kristo mao ang atong sentro. Dili
ang ato ang tagsa-tagsa kasimbahan. Ako masakitan ko mga kaigsunan nga mag-away, maglalis, magpadag-anay ang Katoliko o Protestante. Maghisgot kanig pagtuo diha sa social media, grabe. Pero kung doon ay mga problema, magkaiusa raman gyud ang Katoliko o ang Protestante. Asa na naunsa naman taon ko ani? Magkaiusa raman gyud na. Magkaiusa ra gyud mga kaigsunan. Mga born again, kung doon ay mga problema, like example mga kaigsunan, ay mga trahedya. Diba? Kung naay mga trahedya, magtinabangay man. Kabantay mo. Kita mo? Ako kita ko. Kita ko nga adunay dapit usa ka sunog. Usa ka lugar nga naay sunog. Ihanay tinabangay. Og naay mga linog, ihanay hataganay. Mura ba og gitinguha sa mga magtotoo karon nga sige may nalag. Sige na lang bisag mura ba og nagsigig ampo nga ilikay mi kamis mga disgrasya, mga katalagman, pero ang tinuod inani ni murag maayo kanang naay mga trahedya kay diha makit-an nga naay gugma og respeto ang usa-usa. Pero wala na gani mga trahedya. Mag-ihanay nagdikil. Mag-ihanay hinabungay. Mag-ihanay og padak-anay kinsay daghan. Mag-ihanay palabuanay kinsay sakto. Pero sa panahon nga doon na yung mga trahedya, wa gyud mo ingon diha nga adi ko mutabang nimo kay baptist ka. Sa tikatabangan kay Pentecostal ko. Wa gyud mo ingon nga di man ka pareho namo, Adventist man ko. Wa gyud mo ingon nga Katoliko ko, Anis ko, Trinitarian ko, Calvinist ko, Arminians. Kabalo mo. Wa gyud ko'y nakit-an sa panahon nga adunay mga katalagman sunog ba. Mawagtang ang doktrina, mawagtang ang simbahan. Pero pangutana, kinahanglan pa ba nga adunay trahedya? Aron ang mga magwawali, aron ang mga pastor, ang mga magtutudlo, mapatigbabaw nila ang respeto ug gugma? Dili na may kinahanglan. Mga igsuon, Baptist, Pentecostal, Adventist, Katoliko, Anis, Trinitarian, Calvinism, Arminians o uban pa, wala kini magpasabot nga dili importante sa atong mga pagtuo. Pero ang pangutana sa ato karong kaugalingon, unsa may unang makita sa mga tao kanato nga dili na si Kristo ang napataas. Kaya ang tinuod kung moadto ta sa langit mga kaigsunan, dili man ang atong denominasyonal nga pangalan maoy atong ipasigarbo. Inig adto na to sa langit mga kaigsunan, mapastor man ka, maapostolis man ka, propeta man ka, evangelist man ka, daghan mang naayo nimo. Kaya uban mo ingon nga tungod na sa akong pag-ampo, tungod na sa ako ang tumba-tumba. No. Dili na maoy ikapasigar mo natos Ginoo. Ang atong ipataas walay lain si Jesus Christ. Ang atong maluluwas walay laing mapasidunggan, walay laing mahimaya, ang ihalamang ngalan si Jesus Christ nga atong maluluwas. Unang mayon ko,
lahi man tag panabot, lahi man tag pagsabot sa pipila ka mga butang, apan usara ta sa mata sa atong Ginoo. Usara ta. Unsa may mga una o angay buhaton aron mawagtang ang panaglalis diha sa atong kasing-kasing, kay daghan karon nga mga simbahan nga wala na ilhanay nga amigo, wala na ilhanay nga kaila, wala na ilhanay nga silingan, wala na ilhanay nga kuan kanang kanabitang pamilya tungod sa doktrina. Kinalain og panabot. Pero kung doon ay mga trahedya, mawagtang man lagi. Tinuod na. Mawagtang. Musilang man lagi ang respeto o gugma kung na ay mga trahedya. Muna mo ingon ko ba? Sakto yun ang giingon sa Biblia nga muabot ang panahon nga lisod na kayo ang pagpangalagad. Manggawas na ang mga dili maayo nga kinaiya sa tao. Ug manggawas na sab ang mga dagkong mga katalagman. Kaysa akong nakitaan nga gimingaw ang Dios sa panahon nga ang mga tao magkahiusa nga magdaig sa ngalan. Munang akong mga pag-ampo nga magsugod sa tagsa-tagsa nato kaugalingon sa akong kasing-kasing, sa imong kasing-kasing, sa imong una ang pagpaningkamot o pagtinguha nga matud pa sa wali ni Apostol Pablo nga kinahanglan magkahiusa. Kinahanglan mga kaigsunan, maminaw ta sa mga mensahe, maminaw ta sa mga kanabitang kulukubildo aron mo labaw, aron mo taas ang gugma. Pilion na to ang mga argumento, pilion na to ang mga mensahe, pilion na to ang mga wali nga makapasilang sa respeto ug gugma. Og atong i-ignore, ato ang i-scroll ang mga wali nga makapasilang sa garbo, nga makapahanap sa panagiusa. Daghan kayrong wali diya sa social media nga perti ng hilasa. Kanunay tira sa Trinity, kanunay tira sa Armenians, kanunay tira sa mga born again. Magsugod dapat sa tagsa-tagsa na to kakasing-kasing ang pagpaningkamot sumala sa gisulti diha sa wali ni Pablo nga paningkamuti ninyo ang panaghiusa kay usara ang atong Dios, usara ang atong Ginoo, usara ang atong pagtuo gikan ras Biblia. Dili lang kay gikan ra, gikan gyud sa Biblia. Dili dapat ang argumento mo imulabaw kaysa gugma. Dapat ang gugma mas labaw kaysa argumento. Mauni ato ang katunan sa atong kasing-kasing. Mauna gilikayan ako kana mga debate. Kan daghan ang mga pastor makigdebate. Kay nagwali ko sa social media. Nagwali ko sa lain-laing mga lugar. Nagwali ko sa nagilaing mga nasod. Siguro
usa sa mga nakigdebate musukol na kog musukol kanang nihagit na kog debate, siguro makadungog sila ni. Naminaw sila ni. Akong pangutana mao ni. Unsa may imong ipakita sa panahon nga moatubang ka sa Ginoo? Kanang kunuhay nga imong nasabtan nakadaog ka sa imong debate? Kunuhay nga masakto ka? Wa ka malando nga sa kadaghanang mga banggitang debatidor. Nangamatay na lang. Pati gani ang respeto gugma nadalas kamantayon. Kaya ang mga sumusunod pertinang gahia og wala nay gugma. Pero mo ni ako ang namatikdan nga kung naay mga trahedya, mawagtang man lagi ang debate. Naama lagi ang pagtinabangay. Muna nga, moingon ko nga, murag, mao'y gusto sa mga tao nga naay mga trahedya. Kay nindot biya kayo, kalipay pa lamang mga kaigsunan nga naay pa naghiusa, naay pa nagtinabangay, na ang paghinugugmay, naay respeto. Unya ang problema mga kaigsunan maon man eh. Nga isa mulutaw ug isa makit-an sa Dios nga ang tao na ay respeto ug gugma kung naay mga trahedya. Mga igsuon, paningkamutan nato sa atong kaugalingon nga ang gugma maoy mo labaw, maoy mo patigbabaw, dili ang mga argumento. Siguro alang sa mga pastor nga nihagit, siguro sa imong pagsabot makadaog kas debate apan mapildi nimo ang mapildi nimo ang sa katao ang pangutana na inig-atubang nimo sa Ginoo, mahimo pa ba nimong pamatud-an nimo nga nidaog ka? Mao na nga usa sa ako ang mga nakita katurabang mga kasagaran na pildi kunuhay sa debate, dili na gusto mo duol pag-usab ni Kristo. Ngano man magtuon na matug mag-ayo, wala na'y pagdaig, wala na'y pagpataas. Mao na nga diha sa Biblia si Pablo mga kaigsunan, ingon siya diha sa unang Korinto kapitulo 13 palihog basaha versikulo 2. Unang Korinto kapitulo 13 versikulo 2. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Kung ako, ikaw, kita, dunay pagtuo, adunay kahibalo sa tanang mga ministeryo diha, apan walay gugma, walay kapuslanan. So mo na mga igsuon ko sa Ginoo, singgit sa akong kasing-kasing, ang kamatuoran mo'y pinaka-importante, dili ang argumento. Yes, tinuod, naay mo ingon nga, ang doktrina, importante. Tinuod, importante ang doktrina. Ang Biblia, importante. Yes, importante. Apan ang atong pagdala niini, kinahanglan, dunay gugma. Kay unsaon man nato, pagsulti, nga gigugma nato si Jesus, apan dili nato, higugmaon ang tao, nga lahi og pagsabot kay kanato.
Daghan ang kaayo rong simbahan, hapit na Disimbre. Moingon na nga, lahi man ka ito sa Gideon. Tugot raman mo, sa ulog raman tog Pasko. Nya, masakitan ang akong singkasing. Suod, kaila, murag daw sama sa pamilya. Pero, wala na'y pagtinagdanay, wala na'y respeto, wala na'y gugma. Nihari na ang garbo, tungod lang sa panabot nga mas bililhon ang doktrina. Ug dili na maoy akong gitinguha nga makit-an sa akong mga anak. Dili na maoy akong gitinguha nga maoy makatunan sa mga sumusunod sa akong pag-alagad sa Ginoo. Kaya nga akong gitinguha, maong gitudlo sa Biblia nga kinahanglan kana bitawng makit-an ta nga doon na tay panagiusa ug bugkuson ta sa usa ka gugma. Atong hinumduman mga kaigsunan, dili ra atong mga anak nagtan-aw nato. Ang kalibutan nagtan-aw sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ingon kita nga na ay pagtuos Ginoo. Mao ni nahibal-an og nakit-an dapat mga kaigsunan. Sa Juan Kapitulo 13, versikulo 35, ingon din mga kaigsunan, kung maghigugmaay kamo, mahibalo nga ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Wala mo ingon si Jesus nga mahibalo ang tanan nga kamo akong tinun-an kung makadaog mo debate. Wala mo ingon usab siya nga kinahanglan pareho mo denominasyon. Kinahanglan dag-on yun ninyo ang ubang denominasyon, papaso ninyo para ilhon tamong mga tinun-an. Ang giingon ni Jesus, pagbaton mo gugma, pagbaton mo respeto. Kung ikaw born again, unya sila Katoliko, dapat higugmao nimo sila. Kung ikaw wanis, sila Trinity. Kung ikaw Trinity, sila wanis. Wala mo ingon nga kinahanglan imo silang pukanon o kinahanglan imo silang yubitan aron mahimo kang tinun-an. Si Jesus miingon, ug mao ni dapat nimong gunitan nga miingon si Jesus, paghigugmaay kamo aron masayod ang tanan nga kamo ako mga tinun-an. Aron masayod ang atong mga anak, ang kalibutan nga ikaw ug ako tinuod di ay tinun-an ni Hesukristo. Kung kamo maghigugmaay, ang kalibutan makakita og kalinaw. Kay ang kalibutan, ang atong mga anak nagtan-aw sa atong kinabuhi. Nagtan-aw sila kung unsaon nato pagtratar ang atong igsuon. Nagtan-aw sila kung makapasaylo ba kita. Nagtan-aw sila kung makarespeto pa ba kita. Nagtan-aw ang kalibutan kung makahigugma ba kita bisan lahi sila kay kanato. Mga igsuon,
ikaw ug ako gipakamatyan ta aron makakaton og respeto gugma sa tanang tao. Ang gipakita ni Ginoong Hesus dili kadaot, dili garbo pagpataas. Ang iyang gipatigbabaw ang pagkamaayo, ang iyang gugma. Aron maoy atong makatunan samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdan. Dili natutugutan mga kaigsunan nga sa atong pag-alagad nga kita gihawas gikan sa kasamok gikan sa kalisod. Nahimo ra pong samok tungod kay bisan gani ang pamilya kaila di na nimo, murag di na nimo kaila. Mao na akong mga pagdasig mga kaigsunan nga sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kanunay natong hunaon, kanunay natong paningkamutan, ana ay panagiusa. Lailahi man tangalan, lailahi man ta og karatula, lailahi man tag denominasyon, lailahi man tag doktrina, pero wala magpasabot nga mawagtang ang respeto gugma o pagtinagdanay. Dili na tutugutan nga kana bitang mawagtang ang panagbingkil-bingkil kung naay mga trahedya. Kay mura ba mas ganahan kay ta nga sige na lag trahedya. Kay malipay man gyud ang Dios nga maghayosa gyud na ang pagtinabangay, na ang pag tinahuray nya kasagaran nga mahitabo na kung naa na may mga dagkong trahedya nga dili na madalas kwarta. Sa ato pong pagkakristohanon, kinsa man di ay ang dapat natong ipakita. Kinsa man di ay mga kaigsunan ang atong ipataas. Hoy atong una-unaon sa tanang panahon. Tanawa ragod, kung ang duha ka magwawali, duha ka kristohanon, duha ka mga magtotoo, duha ka tinunan mag-away tungod sa doktrina, kinsa may malipay? Pangutan ako, doon na ba'y malipay kung ang usa ka kristohanon, ang duha ka kristohanon, duha ka magtotoo mag-away, maglalis tungod sa doktrina? Kinsa ba'y malipay kung ang mga kristohanon magdinumdanay, kung ang mga kristohanon managbulag-bulagay, kung ang usa o naginlaing mga simbahan magdinautay? Kinsa may makita nga malipay? Dili ang Dios, si Satanas. Kay ang misyon ni Satanas pagguba, pagkawat sa kalinaw, pagwagtang sa kalipay. Mao nang kita mga Kristohanon. Yes, importante nga doon na kay doktrina. Importante na kay kamatuoran. Importante nga na kay Biblia. Kana hima na siya para mas makatunan nato ang paghigugma. Hima na siya para mas mapatigbabaw ang respeto gugma aron makakita ang kalibutan nga kita naghayosa, nga nagday ug nagsimba kaniya. Unsa may maani kung ang Kristohanon magdinumtanay? Unsa may masinatian magbahin-bahin ang mga Kristohanon? Ihayag dinautay. Kinsa may makita sa kalibutan, dili ba usahay ang ato ang pagdumot maoy nakapugong sa uban aron muduol unta sa Ginoo?
nga mauunta karong adlaw nga sila mo ingon nga naa di ako'y mangluluwas. Karong adlaw di ko mo ingon nga ilabay ninyo ang doktrina. Ang akong isulti, ayaw tuguti nga ang inyong doktrina mahimong rason nga mawala ang inyong gugma. So alang sa mga sigig hagit-hagit diha, ay mo pangatulog nga murag kamuray insakto. Tanawa ang imong kasing-kasing. Ayaw tanawa ang tupad sa imuhang pagtulunan o atbang sa imuhang doktrina. Tanawa imong kaugalingon. O pangutan do na ba ko'y igsuon nga akong ikasilagan? Tungod kay lahi siyag pagsabot? Tanawa, kamo diha, mapastor man ka, magwawali man ka, abilidaran man ka, or powerful man ka. Pangutana sa imong kaugalingon. Do na ba ko'y tao nga dili nako respetuhon tungod kay lahi siyag denominasyon? Mas gihigog ba nako ang akong argumento kaysa akong igsuon? Kay mao man nahitabo. Mas lab niya ang iyahang pagkasabadista. Mas lab niya ang pagkadumanenggista sa panadiha. Kung si Jesus naa sa atong atubangan karon, malipay ba siya sa ato ang pagtratar sa uban? Ako maingog ko nga maguol, masakitan ang Ginoo. Mauna na niyon siya nga inighalad ninyo sa inyong mga halad ngadto sa laran. Ayaw usa pa ipadayon. Doula pakiguli. Ina, pasaylo ako. Pasayloon sa tika. Kung aduna kay gikinahanglan pasayloon, pasaylo Kung duna kay gikinahanglan duolon, duola. Kung aduna kay gikinahanglan nga respetuhon, respetuhe. Usa rata diha kang Kristo. Mga igsoon, dili kita kinahanglan magkauyonay sa tanang butang aron kantigot ang mahigugma or mahigugma ita. Dili na to kinahanglan mawala ang tanang kalainan. Di gyud na mahitabo na agyon ay kalainan. Papel na sa atong pagpuyos kalibutan nga lain-lain gyud ta. Pero wala magpasabot, di ta magkayusa. Kay mauni gikinahanglan natong hinumduman. Paminaw mo ani. Usara ang atong Ginoo. Usara ang atong mangluluwas. Dili ng imong doktrina, dili ng imong simbahan. Ang atong mangluluwas si Jesus lamang. Usara ang ato ang lawas. Usara ang atong tawag, ang pagpakita kang Kristo diha sa kalibutan. Kay kinahanglan makita si Kristo diri sa ato ang kinabuhi nga kini makit-an sa kalibutan. Busa dili na to tugutan. Ug ayaw tuguti katong mga sigig debate, mga pastor. Katong mga pastor diha asig debate. Ay na mo anang sigig mura og abilidaran, murag maalamon, murag sikinsa. Undangin na ninyo.
nga dili maayo nga ang denominasyon mahimong dako kaysa relasyon. Ayaw tuguti og dili nato ipakita sa kalibutan nga ang argumento mas dako kaysa gugma. Ang doktrina mas labaw kay Kristo kaysa katapusan timan og hinumdumi. Mao ni gipakita sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Dili ang atong denominasyon ang magluwas kanato, si Kristo lang. Dili ang ato ang nakatunan o unsabay mga doktrina diha mauna nay atong paglaom, si Kristo lang. Ug dili ang atong panag-away, panaglalis, pakigdebate ang gusto sa Ginoo nga mo'y atong ipakita sa kalibutan. Ang gikinahanglan nga makit-an sa kalibutan, si Kristo, dili ang atong denominasyon. Unang kamong mga pastor nga sige gwali diha, sige og hagit-hagit diha, sige og sige bayaw nga okay, insakto ning Calvinist, insakto ning Arminians, insakto ning Juanes, insakto ning Trinity. Undangin na ninyo. Ngano man, ayaw tuguti nga isa na mawagtang kung naanay mga trahedya. Ayaw anara ang inyong kaugalingon nga mawagtang ang sige ninyong pagarpar diha nga kamoy sakto. Isa mawagtang kung naay mga trahedya. Kaya tinuod, mamay na ako nakita. Naaman lagi pa nang tinabangay. Naaman dahi gugma, mawagtang man lagi ang denominasyon. Mawagtang man lagi ang Calvinism, Arminians, Juanes, Trinity, ug unsa pa diha, Katoliko, pag dili Katoliko, mawagtang man lagi pag naay mga trahedya. Dili na tutugutan nga isa ta makakaton o lahi na. Unang kamo diha nga sige kagit-hagit, malandong mo diha. Dili ko palipay nga mogamit ko og mga pinulungan nga nas kalibutan. Kay tinod masakitan ko. Pero tungod kay naamang ko'y nadawat ka mensahe nga giinan ko ni Lord, Gideon, paglipay. Tinuod, lain-lain man sa atong pagkinabuhi nga nagpadayon, daghama kalisdanan. Pero sa tabang sa Ginoo, dalaigon ang Dios nga naghatag kalipay, ug mo na ako nakatunan kalipay. Sa kinabuhi man, dili sayon, kadaiya lang, tuluhaton. Kalistanan man, maagian, salamat sa Dios, may nakatunan. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, kay ikaw giubanan, itabangan. Lakaw sangay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita pirmi. Duol na gyud ang kalampusan, kaya ako'y Diyos nagatawa. Lipay lang, kay ikaw giubanan,
gitabangan. Kalipan. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Brother Josepino Parat. Maayong buntag, maayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, nga gidala ka dire sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Daghan gyud ang makapahinuklog ni ini kung gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Gikan ni Sister Gingging Simpron. Sa kinabuhi man dili sayon, nagkadaiya lang buluhaton, nagkalisdanan man naagian, salamat sa Dios may nakatunan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Maglipay ra gyud mga igsoon. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man ipangita permi, duol na gyud ang kalampusan, kay naa ako'y Diyos nagataba. Hallelujah. Lipay lang, kag ikaw giubanan, gitabangan. Kalipay lang, kag ikaw giubanan, gitabangan. Daghang ang kalisod karon kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmugon ka, kay kinabuhi tamang labayan. Kalipay lang, ikaw giubanan, gitabangan. Practice tagkantaan eh. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Sa kinabuhi man dili sayon, nagkadaiya lang buluhaton, sa kalisdanan man maagian, salamat sa Dios may nakatunan. Lipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Unay na ngutana mga kaigsunan, unsaon mong kunin pag-upload mahimong MP3 sa iyon regular kayo na. Kung naa kay Chrome, ablihi inyong Chrome, unya i-search ang MP3 downloader, unya daghan kay na siya, pilian ra ninyo, unya suway ra ninyo na ug maka-download na mo, mauna na sigihi o gamita kanang klase nga naa sa Chrome. Unya ma-download ninyo ang tanang kanta sa YouTube, no? Oh. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man ipangita permi, duol na gyud ang kalampusan, kay naaman ko'y Diyos nagatabang. Dapat love lang yun tang tanan gikan Rovelin Rivas Kilisti Pargan. May buntag love ra gyud tatanan. Kristohano Alang sa mga batanon, mga batanon, oy paminawon ini. dunay ipugon, dili man sab ingingon. Apanayaw kaluya,
si Jesus mao'y unahan. Kay andaman ka para si mong gugma. Munang patambag yun, samtang gawas nung ka. Ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia. Kay ang kami yun, panolondo. Oy, sa mga batanon diha, nganing sugod na og pling-pling ang inyong mata. Ala, paminawan kay makatabang yun inyo ha. Og sa mga ginikanan nga doon na dalagag ulitaw, ala tambagin ninyo og i-share ni nga dos ilaha kay dako ni nilang giya. Labi na sa mga batanon nga nag-una-una, paminaw mo kay kini para inyo. Batanon nga nag-una-una, ang pagpuyo sa dili pamagninyo. Ila-ilaha kilatisa, kung nahigong mabagyod ka, aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambagyo, samtang gawas nun pa. Ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia. Kaya kami yun, panolondo. May buntag ni Josepino Paran. Amen. Blessed morning, Pastor Gideon. Og sa tibuok nimong pamilya, og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. God bless, Pastor J. May buntag ninyo diha, Pastor Pino Paran. Sa mga wa pay uyab nga mga batan noon, oy ayaw mo kaguol diha, ayaw mo og sigig hinuktok, ala paminawan kay para inyo kini. Katong wala pa tayo uyab, wala pa tayo nanguyab, paminawan sa mga wa pay uyab nga mga batan, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magbahay. Kay ang kamatuoran, ikaw iandaman, na maoy ikaoban hangtod katapusan. Munang patambagyo, samtang gawas no pa. Ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia. Kaya kami yun, panolondo. Maminyo ra lagim ka, ay lang pag-una-una ha. Sa mga batanon diha, ang inyohang pagkabatanon ang pingi para dili mag-antos o dili kanunay magbalog putos. Okay, may buntag, may pag-iguban diha, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Oras atong programa alas 7:48 sa kabutagon. Good morning, good morning, good morning, good morning. Diba? O kinahanglan mag-enjoy ra gyud ta, maglipay ra gyud ta kay ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Dili sa nato usika na mga higayon panahon, alagaran nato ang Dios nga matinud-anon, makinabuhi kanunay siyang mga pulong. May buntag, may pagiguban ni April Miaka, buog ni Celine Castella. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Salamat kayo. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi po sa sis, no? Si Nazaria, maayong nga buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo. Nakapaminaw na pud ko sa imong programang pulong mo kinabuhi ko.
request kong kanta bisan asa ko. Murag sunod na lang o kaha o niyang gabi kung maka kuan ko kanang maka live ko. Pero karon napa may trabaho unya naningkamot po ko nga kini akong compose mas gamag sonata kay napoy bag-ong kanta nga atong gaman og bag-ong sonata. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong kay dili kakaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw sige ang alaw mo sa mga utang nga ibilin lang inigiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan kay ang tinod nga kalipay na akang Kristo. Ingon po ng uban, salamat na pastor, mura mag nagdisko. Kung atong tan-aon ang Biblia, si David mga kaigsunan giingnan sa mga taong wa gyud kalibutan. Ingnan nila si David, mo sa manas David nga magdaig mura magbuang. Ayaw pa ilan Kay ang mga tao manggod kulang pod og pagtuon og panahon sa pagbasa sa balang kasulatan, ngunang dili sila kaapa sa panahon nga kita magdaig na sa Dios nga moy atong gialagaran. Tanang mga nuhatan, dayago itago-taguan. At daw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Chika ni Merle Guansing Istares. Good morning, Pastor. Love, love for family and all of us watching from Negros Occidental. Oy, maayong aga sa mga taga-Occidental. Sin uman upod mo subong. Kay ang tinuod Okay, dalaygon ang Dios, no? akang Kristo. Ayaw sige ang Ayo nga pakikuban ni Sister Arlene Inot, Pastor Renato Inot, Dias Lapu-Lapu. Good morning. ang inigiya mo. Ayaw pa ilan Ang gihatag sa Ginoo nga mensahe mga kaigsunan, ang pagkalipay ra gyud. Unya katong mga pastor o mga magwawali nga sige ayon debate ta pastor. Debatihan na imong kaugalingon diha kay naaman dagoy kay mission sa pagdebate. Hala, debatihan na imong kaugalingon diha, lantaw kag sa amin diha. Okay ra na. Paimuhon sad na. ayaw sige Kay kami dire sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, malipayon kayo mi dire. Malipayon kay gauban ang Ginoo namo dire. ayaw pa ilan Unya ilhanan nga gipa gauban ang Ginoo namo dire, di ba? Gauban ang Ginoo nato dire, malipayon, malinaon mi dire. Unya may paymusayaw ka diha og ingna dalaygon ka o Dios. daghang mga higayon sa pulong kagipadlong Sa mga nagbiyahe, mga kaigsunan, labi na going to abroad. Oy, hala, i-download ninyo ning kantaha mga kaigsunan. Kay inyo ning paminahon, nindot kayo na nga naamoy paminahon. Labi na aning awit nga bag-o na tong nahimo mga kaigsunan. Mo ingon ko nga sa mga butang makatabang ni sa inyong biyahe. Kaning kalipay, dili kaguol ang inyong biyahe. Kanang mauni inyong paminahon kanunay kining kalipay haskang pagkanindota labi na sa inyong biyahe. I-download ni. Sama ni Sister Lumapay Janisa nga paingon sa abroad. Good morning Pastor and your family. Salamat sa Ginoo lain adlaw watching here Makati. Ampingan kas Ginoo sa imuhang pag-abroad. Balik to abroad na pod. Dili sayon kadaiya lang buluhaton nagkalis ka naman na agian. Salamat sa Dios may nakatunan. Kalipay lang
ka ikaw giubanan gitabangan. Uy, lipay lang. Kalipay lang ka ikaw giubanan gitabangan. Kalipay lang ka ikaw giubanan gitabangan. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita pirmi. Duol na gyud ang kalambusan, kay na ako'y Diyos nagatabang. Lipay na ka ikaw Bitaw no, sa mga nag-biyaheng abroad, nga mubiya na po sa Pilipinas, mubiya na po sa yutang na tauhan. Mubatig kamingaw apan ikuyog ning kantaha para ang inyong pagbiyahe malipayon ra gyud ka. Hamang kalisod karon kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmubon ka, kay kinabuhita ang labay ra. Sa mga nag-uol-guol diha, oy ayaw mo drama, undangin na, move on na dapat kay buhi pa gyud ta. Kay ang pagkalipayon makaayo sa panglawas. Ka ikaw giubanan gitabangan. Gikan ni Sister Arlene Inot, sayaw gyud para sa Ginoo kay nakita sa Dios ang atong kasing-kasing. Tinuod kina. Amen. Hallelujah. Glory to God. Sa naagian, salamat sa Diyos may nakatunan. Oy, gikan ni Mel kay sip man siguro ni Moral. Happy blessed morning, Pastor from Iligan City. Taga Iligan. Good morning, good morning, good morning. Ikaw giubanan gitabangan. Ala, i-share ninyo ning atong programa o subscribe po mo sa ato ang YouTube channel. Ang pulong mo kinabuhi ko. Hataw na taani sa panggama og mga kanta og damag mga sunata para ang ato ang pagpuyos kalibutan malipayon ra gyud ta. Kalipay ka ikaw giubanan gitabangan. Kalipay lang ka ikaw giubanan gitabangan. Kalipay lang ka ikaw giubanan gitabangan. Sa mga nagbiyahe, mulakaw ka, musakay ka. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man di pangita permi. Duol na gyud ang kalambusan, kay naman ko'y Diyos nagatabang. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, kay oras na sa akong pagpamahaw, atong pagpamahaw, mag-ampo ta. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe, nga imuhang hatod kanamo, nga imong gitudlo, gipahinumdom kanamo. Salamat nga padayon mo kaming gitagaan og kalinaw, kalipay, og labaw sa tanan. Salamat nga imo kaming gitudluan o gipahinumduman sa paghigugma sa tanang mga tao bisan sa lahi-lahi og patukuranan og lahi-lahi og ibarugan. Salamat o Dios sa imuhang paggiya o pagpangulo kanamo ni nga adlaw. Among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi amahan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Kini yung igsuon, Pastor Gideon, manamilit na usab sa ato nga programa. Uban sa pagingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan.
Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,